O maayong buntag sa tanan, di ana pud ko diri sa bukid, ang pangalan sa atong bukid Hornasan. Anay ako karon kay ang atong buhaton maggunata sa atong loy-a. Kani mga ka-Israel, ako ipakita sa inyo ang atong trabahoon karon. Magsugod na ta og bungay. O di ana magsugod na ako. Kunting sagbutan na gajud ni kaadto mga ka-Israel. Gunahan jud nato ni ang atong gamit bora. Kay wa man tay pangguna, bora ang atong gamit o sundang ang atong gamiton. Mo ning atong tanom na luya. Humok naman noon ibto ning mga sagbot kaning Carabao grass o humok ra kay sige naman nato ni gunahan. O di ba? Ang atong luya, daghan na sila. Ang uban pa nato matanom diri sa Hornasan na bukid, anaata dihay sigurita mga ka-Israel na Asia. Hapit na siya maguwang ang atong senyorita. Napatay mga pinya diha ang uban nagsugod na og bunga ang atong pinya. Haway na og Bisaya ang atong pinya diri mga ka-Israel. Hala, bungay pa ta. Kaya aron nindot ang atong mga tanom na luya. Ug napo tay mga saging diha na tanom, kana siya na saging na naibunga mga ka-Israel, karnaba na siya. Ug napo tay lakatan. Ato nang daghanon diha ang mga ka-Israel ug tanom na lakatan karon daghan tay masuli diri kung mga hita diri sa bukid, daghan tay kanon na mga prutas. Kami untang makabuhi tag manok diri o kanang baboy, makabalik ta sa buhig baboy nato diri kay na may tay tangkal na wala pa nato nabutangig utro kay nahitabo baya na namatay ang atong mga baboy tanan. Pag hinaut unta na makabalik tag buhi diha aron manindot na dayon ang atong mga tanom diri kay maatiman man atong tanom nato basta na tay buhi. Matiman ug ayo ang atong mga tanom. Ang tanawa, daghan na atong kuan luya sa una ay gamay ra man ato pa man pang sibwag, ato na pang got-goto na to ang atong pagtanom og luya. La bira ibot kani siya bago pa ni gitanom murag mo pa ni siya nabuhi. Ala bira tugayon ning niluag maayo aron managhan ang atong luya. Diba? Kani ato na po ni pangsaksi ako na itong itanong. Ano ba? Kung itanong mo niya, gunahan nato ang atong luya. Daghan tay makit-an nato diri mga ka-Israel sa atong
umahan. Napoy basakan diha ka sikbit oh. Nami tan-aw na nga atong basakan diha Manay naglaro ko dito ang mga ka-Israel oh. Naglaro sila sa similya sa humay. Nga na ang maglarot mga ka-Israel. Diba? Nindot kaayo ang humay. Kaputag naglarot aning humay guys. Ha? Pero sagbot din itong gilarot. Mumok naman noon siya. Ibton. Guys. Anara guys ang paguna guys. Mura kang naglaro tog humay. Kay kaning atong tanom guys, ug dili nato atimanon, dili mo lambo. Kay mabuhi pa noon, mamatay na na siya kung dili nato larutan og sagbot. Pero namoy dagkong budget, na may pang spray, na pangpatay og sagbot, pwede po na ninyo gamiton. Pero kay ako wa may koy nahot, way kwarta, nagantos lamang kog ibot ani. Oh, mo na siya ang pagtrabaho sa atong gitanom na luya. Ana lang god, hinay-hinay ra god tag trabaho. Dili ta mag dali. Nahinay ra, lingaw-lingaw ra. Kay mahuman ra man gihapon na siya. Dili ta sig paspas kay kung sige tag paspas na magkabalik na noon ta. Kanang hinay-hinay ra. Support mga ka-Israel diha sa atong vlog. Lingaw-lingaw ra ni nata dahang kaguol. Ning ana gayud ang atong mga farmers o mag-uuma sa trabaho sa bukid mga ka-Israel. Munang atong mahalo ng atong mag-uuma kay sila ra ba gayud ang nag-atiman ning mga pagkaon nato. Abot ang panahon kitang mga mag-uuma makalingkawas na ta sa atong kalisod. Kay labi na kung ang atong mga tanom ning lambo nindot gayud tan-awon ang atong kahimtang ni ana. Mo nang maghinay-hinay lang ta basta kanunay. Kay mudaghan ra man gyapon natong luya puhon. Mahuman ra man gihapon nahinay ra. Ano man ang mag-uma. O di nalugwa na gatong mga tanom na luya. Nagkanam na kadaghan ang atong luya guys. Nindot gayud kong mudaghan na nato ni. Padaghanon pa gayud nato ni. Madara man pud og kamoton bisag wa nay sundang kay humok man gud mga ka-Israel ang sagbot.
Kay sige mag-ulan diri munang humok ang atong lupa o yuta. Basa kaayo ang lupa. Ang yuta basa kaayo. Munang humok ra ang sagbot. Padayon. Hinay ra gud. Human naman gihapon ni ba? Mahuman ra gihapon ni. Humok man ang yuta mo nang kamuton ra lang. Imot ra hinay. O guys, hapit na tamahuman guys. Og ibot sa sagbot. Dibayin lambo na guys ang atong mga luya. Ano lang god, hinahinay ra basta kanunay. Kani atong mga tanom guys, ato na yung atimanon kay kung pasagdan na nato, dili gayud mo lambo. Unang pagagunahan. Ani, wag mga sagbot para manambok. Nambok ang atong luya. Hinlo na. Dami yung tatugway uwan guys kay magaling-haling manunta diha unta kay wa man tay uga na bunot mo nang wa kahaling guys. Diba guys? Tambok na nga tong luya guys. Lang guys. Padayon lang gihapon ta sa atong pag-uma. Hinay lang god. Uman karon guys. Itanom nato ning uban pang luya guys. Hindi guys, tanom nato guys. Mudaghan ang atong luya guys.
guys. Guys. Ni Aksiun. Okay guys, nahinlo na nga tong luya guys. Naara guys. Okay guys. Yan. Mudaghan na na siya. Di ba? Kagwapa tanawon kong hinlo na. O nahuman ra gayud nato og bungay sa atong luya. Ang pag-asenso sa tao inubanan sa lihok. Ako si Israel Sibuala. Mayong adlaw sa inyong tanan. Bye-bye!